Matay, wa naman tayo pangartaan eh. Wa na jud taan na jud. Kay las gapatambal ato katong dakuon nga mabaon ba? Or gyud tilas gapatambal nato gyud nya. Pila ra pud gihatag 2,000 ra pud gihatag. Pilang sakos bugas ron? Tag 1,500 kay sakos bugas ron. Daghan pa kay tag palaliton. Pay pataganit sudan. Magamit pa ni malay napay shampoo, sabon. Napay Red Horse. Tanduay. Wa tayo inom tanduay, kurba na lang. Okay, wa na nagpa. Now, tuda kinabuhi boy. Iaw. Uy. Naminaw po ka nag-istorya. Mura po kung kulay tao pong ka-istorya nung naning trabaho on. Mina mo ba? Ermitanyo? Naminaw god. Mura makakurang usa gayaw-yaw ra kay wa makaitingog-tingog. Dangan ikaw ray sige istorya. Kung sireta mo gi istorya ganina, ba mo kadungogod. Ingon ka, naminaw ka. Ya, wa ka kabalo ko sa topic na itong duha. Magkuday kang, wala tayo panginabuhian. Mo na mo istorya day ganina. Wa dire ka naminaw di ay. Pabungol-bungol na day ka, nga wa ka kabalo. Wa na tayo kwarta, wa na ta bugas na to. Jutay na lang. Wa na tayo sunod panimalay. Urot na day ay. Kana ara day amang gi problemahan. Ako'y bahala na ermitanyo. Ay, ang kunaunang. Ako'y bahala. Usay bahala. Mangitag ko maagi. Usa ka mamahagi ni mo pod. Ulat sa ermitanyo. Ay, sayo na anak ermitanyo. Nya usa pod sa saya pod anak ko. Mangawat ang kalabaw. Mo'y mapreso punta nga trabaho apod. At paiyaw man na sila. Kwarta. Kung mga watag kalabaw, diyon ari na ako magpainaw niya, ikaw may nagkuha. Ikaw may masakpan. Preso ka? Mutugan po day ka. Bugo. Maisip ba? Maisip. Tutuod sa? Okay, Itong kung bunago. mga watag kalabaw, diyon magpainaw sila na ako. Atong pangayon na ko doon. Basag, Kwarta. dismin nagway. Pero sugili ko asa napit yung week 1, asa yung napit inikot, kaya buhahan natin makitaan. Balo na sana. Okay mo ko nilang, sige yan na doon, promote ka na ako. Tato, Promote ka na. Kaya ganun ka magsugod. Araw? Pwede na karon. Pwede. Apo naman. Mana? Sige, karong gabi mo. Doon na mo. Ya, sige na. Sige ah. Sige. Usa pa may mga gawlat lakaw na. Apo na unsa po ni siya puno. Araw na naman paagi ay para mga kwarta. A few moments later. May karabaw. Kwarta yun eh. Palit na yun manig mga sudanon. Hindi ka may tao. Tao ba yung karabawa no? Ang dami tao. No, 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 no. Salamat, kwarta yun eh. Sumpa yun yung krisis ani doon. Pasar ya. Kwarta lagi nyo. Nanadyo ko panuhugi di ermitanyo. Oy, tando ay. Bir. Bubo, kiniron ani. Oy.
Diri na dahil kumuagi. 5 hours later. Dum-dum na pugos kong kalabaw, ane. Muda ko na kong kalabaw, ha. Binyo, gabiyanin, Jisa. Sunod to, jako na na. Sakay, muda ko, pinapag-ayo. Binyoan kita ko to. Hilawgi ko anig langit. Muda ko lagi, maako rin ito sa Jisa. Uy! Na! Asa na gayron? Nahalan po ko ni ng mama. Kusog na ba't kayo ito mamunal? Kusog mamunal, di ka balong manglawig. Asa na kayo trumbangag? Daramang ito arig bangag ko? Ay do! Darag yun do! Bantay ko aning mama. Tungan ka mo mama, mga mo! Tungan ka mo ba eh? Bunal na po niro lagi. Ingnan kong baka gani. Pa, isog-isog na po rin itong anak ko. Wala pa ko itong baga. Kayong goma ito sa balay. Ligo sa buturunan lagi. Gaap lagi ni Ron. Tanon mo mga kalabaw. Di pamunta na nga bakol. Di magkugi. Wala na akong mga pangarap ug pangandoy ni Inday Jisa ni. Sa una ni, gisalamin mag-angko niya. Baitan kinabuhi oy. Sige lang man tanig pangguna. Kay wag tayo lain trabaho. Aw, pati pagkahiya oy. Tawo. Sangit nag sulusap-sap anang dili yang katubhan. Ug di ka kuwas kong kalabaw. Oh, hell no! Balik akong kalabaw, kumito yung bilin niya! Bantay kayo ka itong mama, tugan kinti ka. Dagko kay glawas, di magkugi. Ay, ayaw ko. Siyaw, nabi atong kuha. Samang kang... Ngano mapagkuya mo kuno ka? Ay nasamad ba gani ko tago toon giti ka na. Balulaman. Ginangod ko. Uli na ko itong kalabaw ko. Tatong na kayo. Bilin niyo, nabi na ako ito yung mama. Uli na ba? Bantay yung ka itong mama. Ano mamasagil mo ka na ako? Ako naman din sa ka trabaho. Kung ganing ikaw akong gipasangin lang, kaya ikaw ramang usadere. May laing tao. Di pagtuunin mo na ako stockyard. Pangutanong ko nimo ano imong kalabaw nga nawala. Kabangi lamang kong bulong ato, Colby. Tatay ko kaning mama, Col. Kapit na gabi, Col, oh. Wapa na ako nakitaan. O sige, tabangan ti ikaw. Ato to ipainaw. Dali, ari ba? Pagstilihan ita. Sampu na po silang balay, Col. Layo na. Obnan ti ikaw. Pero hapon naman ron, kung karon ta mugikan magabi na anjud ta dani. Nya, kita kaila pud kay kaanang tawhana pod. Wala, Col. Asa man dapit na ilang balay, Col. Taga dikto na sa kuan. Dito sa Barangay Manyakis, Sitio Babaero. Tala na, Col. Kaya no, hapon na. Ay, Gabi. murag dili man ko kakuyog pero kung kuan jud kitong tawhana makita nimo to. Taason gani siya nga bugason nga niwangon. Tapos na siya alalay nga murag alinga nga pod. Mauna magsigtahi pa ng botilya. Bugason, alalay, alingang nga. Sige tayo po, botelya. Oh, pero pag moadto taron kay hapon naman magabin anjud ta ani ron. Ay, ako lamay adto, Col. Nya, kadumdum na ka. Mangutana ra ko ng kaagyan na ako, Col. Ay dili kuyo kita kay imo na po niya kung pasanginlan pod. Tara. 1 hour later. Tawa, pag akong assistant yun, asa na gawin ron? Sige
Siguro ba na kayong bata aragway ning mo magwa siguro ng trabaho? Okay. Diyaw tanay. A few moments later. Lipay gitu sa tatay ane. Kubog yun meron ane. Tay! Tay! Asa na yun sa tatay? Tay! Siguro ko tay! Siguro ko. Asa na rin, tagay ko. Wala pa? Wala. Wala na ka. Wala ko na ka. Siguro ba ito ka ba? Ha? Maria. Anda mo na to itong mga gamit kay para kuan ba ini? 4 hours later. Asa naman kuno ni ikaw nga gabihan naman lagi ni. Dari, happy tata. Yan na, hinay-hinay ra. Happy tata. Na tingala turon sila mamang nagabinan ko. Ay, ano po hilak no? Ikaw punalan nalim. Ay, no, kasigan daw. Oh, mau na ng balaya. Kana ah. Ah. Mo na dai na call. Oh, no, naray tabo no. Tara na. Ano kasi hilak bud? Isa di mo hila ka ng kalabaw na wala. Ay, tidak lagi na, ugma. Ay, sa pauli siya, ha? Ay, nagda sige hilak bud. Maulaw ta sila din. Patag yung turong kawata na to. Ayo. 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 Wala ron tay. Wala ron. Asa ni mo buta? Tara to, Bibi. Sige ha, ini mo ta na sana buta. Nalalalas dubi. Bata. Tago nito ka, tago nito. Dara ko tay. So, Oh. Sama na to. Mayong gabi inong. Kung gabi dong. Mo ni balay ni ermitanyo? Oh, mo ni. Naara siya? Nara. Balat sa ha. Inong. Tay. Tay. Tumatanaw ka lang ba? magit sa. Pasok na. Dali mo dong, sunod. Eh, salamat kayo nong. Sunod. Mana tay? Oh, ano dong, ito mo dong. Eh, salamat kayo. Oy, naabot na kita kami dire. Si Bogare, kay ikaw mahimulsungan ron. Kinsa may patambalan, kinsa may magpatambalan nito. Ay, dili may magpatambal ermitanyo. Nyari rami dire, kay amo ang ipainaw, ang kalabaw nga nawala. Kanang kinsa may tagiyas karabaw, ikaw may tagiyas karabaw. Ay, dili ako ang tagya ermitanyo, siya ang tagya. Kanang gulat sa lamang ka sa gawas kay pwede rin siya man lagi tagiyas karabaw. Ato sa lamang ka sa gawas ulat. Ermitanyo. Una-una sa kuno ha. Sige. Wala to ko disgawas. Maaari ka dong, maaari ka dong. Okay, malarat ka. Asa ko na yung mga palad ni mo dong. Paano yung palad ni mo dong? Sa ikapalaran mo ko tumuhit dong. Lilatan kita yung karabaw giday dong. Daan palagi ko oh. Asa man yung dapit po na giikot ni? Tugo do atong kung gilawi ka. Ay, guyod man eh. Batan o ni laki gaguyod ani. Kaya wa naman sila pamugas di ay. Ito yung gasap-sap sa. Dili tumaong. Kung nakita diri, murag mga basta kuan pa hindi pa kayo hingkod nga ulitaw yun. Bata pa murag man na bugas dagay sila ha. Kuy buot yung bata bantay yung turon ba. Ito bala ka makita na naron atong inaw isa. Ibungo, tabangi ko mo atong tawag si pusang itim. Bokog, Pusang itim. Lumabas ka. Bokog, onod. Galingan sa mga mata. Pusang itim. Ug maingon. Gawas. Bol. Langob nga gipuy-an mga lot. Karon, nanagid ang akong pusang itim. Ato na gining mabalaan kung asa gidapit gikot ang imong kalabaw. Pusang itim. Tanawa sa imong mga gamhanang mata ang kalabaw kung asa dapit gibutang.
tubig ibutang. Asa na ibutan? Tubig ibutang. Tubig? Lobe. Lube, tarong istorya, di kayo magpangumok kang apa ka. Asa man dapit ng lube? Pasok ng lobe. Pasok ko. Yung sa amna to pagkabaluan eh. Nakuyatan niyo ang mapa. Asa na yung mapa ron? Ora-tora na ito. 15,000 ne? Oh. Ya dong, anda maraba ka mabayad ng 15,000 ang mapa kunot-kunot. Bahala na. Basta kay makita na tong kong kalabaw. Anong gibulong man din mo ng karabaho? Ang sa mo tinayaan ng karabaho din ay? Milinyo mga uto na ako. Ako kaluuya po din mo sa? Ay kabala ka dong, ang kalabaw na aning tunga. Diri ka magagi. Ani, nari sa mga crossing dire, subay na dyan ka na, street na dyan ka, hindi ko ka dali. Dahil mulibot na po ka na rin, usa ka mo angat bis lubi, kinadri mong kalabaw, gikot. So, nabay yung kay kabayaran ng 15,000. Pwede mo rin ipa-Gcash. Sige. Ayaw ka pala ka kay pakuyugan ti ka ni bungo, ug mas buntag. Pakuyugan ti ka bungo. Pakuyugan ti ka rin kung alalay nga balingag. So, ikaw bungo, ikaw may magdalaan ng kuan, mapa nga kunot-kunot. Kung dili ma-Gcash yung kwarta, ayaw nagyatag niya. What? Sige, balik ka dali yung mas buntag dong. Pwede na ka mauli. Ay, naday ko nalimtan. Salamat, ermitanyo. Oh, salamat po. Sige, Salamat, Pino. ulit na ko. Sige, amping sa imong pagpanaw. Ampo, ay wala o. Party ni patay. Pangatang mo dito kay Lucio. Dali. 8 hours later. Ini mau nih, tenay. Pag-sure mo ha kay. Una amo na mo na gingan sa kung ermitanyo. Milinyo na ba itong kalabawa? Basog mo. Ano na nato? Baso itaw. Kay agkar kami nyo na yung kayo po. Salig na. Ay wala o. Sa may gita na ito. Kita na kanay lubay din na. Oh, mo ni gata. Ubi. Doon na. Dali. Nakayan yung lakaw. Dah. Mo ginana o. Mo ginana. Maugit o. Tara, itong gulong. Mo ni. Milinyo na yung kuane. Yes! Tara. Bahalag magka. Gasto-gasto ko. Kwarta, makitaan ra. Pero, ote na itong malubon. Yun, makitaan. Ay, ako nang good baron. Hoy, tabang mo diray na unsang takpan taray sag iya. Sama nang Karabaw. Sakpan mo tayo karabaw. Ako mo'y tagis karabaw. wala ni kaon. Pas mo na Yung yung mata. yung ikot ni karabaw. Tanawa na, pas mo na yung mata oh. Laban akong ulok. Laban akong ulok, guys. Jisa. Oy, Jisa Apel daw. ka. Grabe si Jisa. Para nini mo Jisa. O para ko na mo Jisa, o gigawin ko yun o. Pangandaman yung kanilon doon. Bantay ka Jisa, bantay ka. So, Bob, kalinga mo ito. Saan ko to? Kalingawan. Ram pam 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 pam. Kalabaw, ito mo presek sa mong tagiya. Diri-diri yan. Lumatlong nga doy. Sana all hitsuraan ko okay kayo. Sana all na ay uyab, lamig kayo. Bisaya. Yeah.